Ay mga kapobre, a weekend man ang mga ligot ta og dagat oy. Nya kay na may nag-birthday sa musilingan gitagaan mi og pansit og pan. Aw ako dayong gidaoy nya among gibawon diri sa dagat kay nindot ba kay ikaw og diri ta sa dagat no. Ganado kay ta mo kaon pag nangaligot ta sa dagat. Sakto sad gipanggutom mi bisag gikan mi sa birthday haha charot. Dako ba kayong dagat mga kapobre mang nindot kay ikaligo labi na og kauban nimo ang taong mahal mo haha charot. Unya kay gamay ra man among bawon mga kapobre among nanago mi kay basin ay mangayo haha charot. Naday mi diri sa ilam sa hagdan na ngaon kay nindot jud kayo imukbang bisag gamay ra ni kayo among bawon ha charot. Nyawa jud mi nangaligo og wa nahurot ang among bawon no kay basin palag kaunon sa mga pasneya ha charot. Unya kay giihon naman ko mga kapobre o mainam sa ko dirig alcohol kay basin matukan ko ha charot. Unya mga kapobre kay nahurot man among gikaon aw mga ligo sa midinhing dapita o kinsa may mag-birthday da sa sunod basin ganan mo matag sa mo para mong bawon sa sunod mga ligo mi. Aw mo gaw sa mo mga kapobre kay maligo na mi kay nabusog namang good mi ha charot.